DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mayong adlaw ka natong tanan, of course. Excited na tanan kay unang adlaw natong mga kasama sa tuwan DXDC Listener of the Day. Karong panahon na nakakaroon dire sa may Barangay 15B adlaw ning atoang siyudad sa Davao. Kaya atong gisurpresa si Nanay ang atong usa sa mga suking tigpaminaw diring Dapita. So let's go. Ayo, mayong adlaw. Ay, sulod mi Nay, sulod. Ayan, Nay, kumusta? Mayo, salamat sa Ginoo nga gitagaan pa kitang grasya. Ayan, Nay, ano yung pangalan nato, Nay? Lucina Adahar. Si Nanay Lucina Adahar. Nanay Lucina Adahar kay suking tigpaminaw baka sa DXDC? Oo. Ayan, kung tungkol kay ikaw ang suking tigpaminaw, ikaw ang atuang DXDC Listener of the Day. Salamat. Ayan, Nay. Nay, pila nakakatuig na minaw sa DXDC, Nay? Lugay na. Lugay na. Unsa may nakapa-dasig sa imuha nga magpapiling maminaw sa DXDC sa taas nga panahon? Tungod kay permanente ko maminaw sa drama. Aha. Kanang mga istorya. Istorya. Ayan. So, dugay na kay mga kasama confirm nga si Nanay dugay na nga atong suking tigpaminaw. Tungod di ana, Nay, naami dalit sa mga premyo among dala. At atong anam-anamon pagkuha. Ayan, ara. Una-una to ang bugnaw nga soft drink. Dawat na, Nay. Napagyod. Ay, dili lang kayo sa Nay, ha? Ayan, Nay. Litson. Para sa imo, ha? Perting lang yan. Salamat. Ayan. Oh, napagin Nay. No, napagin. Oh, sorry. Kung ang imong problema kining radyo, natay radyo. Pero mo ka. Salamat. Ayan, di pag-iisa Nay. Remembrance souvenir gikan sa DXDC. Ayan mga kasama, yatag nato kay Nanay. Oh, Nay. Lucina, naana sa imo tanan atong premyo upat ka klaseng premyo. Unsa atong ikasulti, Nay? Magpasalamat ako sa DXDC. Tungod sa ilang pagkamaayo, labi lang yun ang Ginoo nagtuban kanunay kanila. Ayan. So, mga kasama, una na itong DXDC Listener of the Day. Atong i-feature, of course, sunod pang mga higayon na apartay pangitaon ng mga listeners para ito ang mahimong DXDC Listener of the Day. Kawan na ito si kasamang Jenny, kini si Rajiman Joel Bray, tata, Arimen! DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.